ato ni sipon ang atong saging na gahapon pa natin dito ba nahinggan ang video. Ano na yung hinog Abing dakuha ba? amo nang kaon na karon na ako na ning sipon kay nanay bayar karon tungod sa krisis karon panahon ara ng mala ang isa ka buok ani gis 10 pesos sa atong ikon ilan 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 180 na ang usa ka sipik. Okay, tuban na. Sipian na sir. Napulo ka sipik times 180 pila na Sipian na. 115 kapin kini sa kabulig sa pagtis ang buok. Sipian na. Ipakita. Wow, kagwapo ba kayo? Nindot ba ng saging? Inana rin ng pagsipi di ay? Kasi wa man tayo kuhan. Kaya natin gamitin ng kutsilyo. Agoy. Di? Tanaan to isa kadako. Imong saging sir di? Oh, Kanya na ako. hinog ni gidi ay sir. Okay? Nag-jis ang buok aning akong saging. Ang buok ka dili ang sipik. Kini Wow, kanindot ba rin ng saging sir? 180 ang usa ka sipik. Nag-jis man ang buok. Tulo lang ako kasipi sir ha? Sige, tulo. Tulo. Pwede hangyoon na ako sir, 200 na lang ang sipi. Sige, ikaw. 180 lang kung kasi mo. Ngayon na ako 200 kay Louie kay ka. Nara ba imong bata? Natulog imong bata sir? Ina sir. Magkuha sa kong bayad sir ha? 600 ni ang tulo ka sipi. Ipos. 600 ni sir ba? Kanang tulo. Era akong bayad. Okay. Pakuha sa nina ako sa akong boy. Di ba guys? Tulo kasi 500 atong ipon. 1 2 3 4 5 6 600 ang atong sa tulo lang kasi karon. So napay nabili na 1 2 3 4 5 napay 5 na nabili kasi 600 na tulo ko lang kasi lain ka na lain yung pagkahinog kay yelo ang uban ng hinog green kaya siya yelo lain na siya na saging ato nang hipuson kaya atong remit sa atong agalon. Bye na lang. Please subscribe. Please watch and subscribe on the channel Junard Pak.